pagpangalawat makahinlo daw og sala. Dako usab kini nga pagpangilad ngadto sa mga tawo. Dili kalawat ang makahinlo sa atong sala. Ang Bible nag-ingon ng daan nga ang dugo lamang ni Jesus ang makahinlo sa tanan natong klaseng sala. Bisag unsa pa kini kahugaw ug dili mapasaylo atong sala pinaagi lamang sa usa ka kalawat o praktis o usa ka ritual. Morning sa atong tanan, nanapotay bago nga tema nga pagahisgutan. Ang tema nga atong pagahisgutan karon is about pagpangalawat or misa. Si Angkol nagtinumot-tumo na po siya istorya nga dili ko mabasa sa Biblia atong tubagon kini hinaut makahatag kining dugang kahibalo. Ang panudlo sa atong simbahang Katoliko may kalabutan sa santos nga Eucharistia, Catechism of the Catholic Church number 611. Eucharist that Christ instituted at the moment will be the memorial of his sacrifice. Jesus includes the apostles in his own offering and bends them perpetuate it by doing so. The Lord instituted his apostles as priests of the new covenant. For the sake I sanctify myself so that they also may be sanctified in truth. Ang sakramento sa pagpangalawat imbis mabasa nato kini litra por litra na si Kristo nag-ingon gayud nga ang tinapay iyang matuod nga unod ug ang bino mao ang iyang matuod nga dugo sa Juan 6. Ang Santos nga Misa ang pinakataas o pinakasulimni nga pag-ampo sa kinabuhing Katoliko. Mabasa nato sa Griego nga Biblia ang pulong Eucharistia o gihubad kini sa Ingles o give thanks or thanksgiving. Mabasa nato diri nga mga verses. O kini nga mga verses nagpamatuod gayud kini nga gitukod ang Santos nga Eucharistia. Nganuman nga kitang mga Katoliko na amantay gitawag nga Santos nga Misa or mga lawat man kita. Kay sa Hebreo 9 verse 14 kay ang iyang kaugalingon gihalad man og dako kining kapuslanan kanatong ginaluwas. 1 Pedro 1 verse 19 kung dili sa bililhong dugo ni Kristo nga daw sa nating karnero nga walay buling o hugaw. Ug sa buhat 20 verse 7 nagtigom si Pablo og iyang mga kauban aron sa pag-ambit sa balaang panihapon nga mao ang santos nga Eucharistia. 9 verse 14 nga nag-ingon, sanglit tinuod kini unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon ingon nga hingpit nga halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo mao'y maghinlo sa atong mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. 6 verse 50 to 58. Ang mukaon sa pan nga gikan sa langit dili mamatay. Ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ining pan dili gayud mamatay, ug ang pan nga akong gihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudyo, unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon. Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan, ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Di ay santos nga Eucharistia kabubuton ay gihapon kini sa Ginoo. Sa Lucas 22 verse 19 nga nag-ingon, unya gikuha niya ang pan ug nagpasalamat siya sa Dios, unya gipikas-pikas niya kini ug gihatag kanila nga nag-ingon, mao kini ang akong lawas nga gihatag alang kaninyo, buhatan ninyo kini agig paghandom kanako. Sumao na mga igsuon nga hangtod karon gibuhat gihapon na siya sa mga kaparian kay tungod gitagaan gihapon sila og tahas alang sa pagbuhat ni ana. Korinto 11 verse 23 to 27 nga nag-ingon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini buhata sa paghandom kanako, kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Kung bakak gayud ang giistorya ni Angkol nga dili mabasa sa Biblia, kay naa pa sa 1 Corinthians 11 verse 26, kaysa matag kaon ninyo niining pan ug sa matag inom ninyo niining kupa gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. So biblical gayud ang gibuhat sa mga kaparian o ang sakramento sa pagpangalawat. So busa kol. Grabe naman ang imo call pag panamas-tamas pangdaot naman ang imo call, pero anyway imo man pud na call, pero sala ra ba naman daot kay call no.
Salamat.